Niingon to si Sir Rafael. Nga og moabot kuno ka, pasudlon ka sa office. Kasabaan sad ko ini. Murag, medyo gikulbaan man ko ron Ha? Nga naman? Basta, murag lain. Lain yun ang akong ibati. Na ay dili maayong mahitabo. Ha? Karoon lang kumbuhan ng fruto. Unsa? Bay, nga naman. Aw, mao na na. Mamay ingon ni Sir Rafael. Gikan ko na sa HR. Pareporton ko. This week. Ganto sa HR. Mo na akong ikahadlukan. Mao gyud. Ikaw mo gud bay. Aw, wag yun lang mabaso ni bay. Ako naman. Nagtumo ko nga matipinsaan o maproteksyonan ko ni Sir Rafael. May gugod mi. Di lagi na sakto imong pangunahon na, ana. Aligay, Stacy, kay baho ko. Nakasabot ko. Nasayip ko sa kong pagtuo. O, paano na, sayip din na. Hay, laaya ba ini eh. Kapilan may higayon nga maundang kang trabaho eh. Mamiyat ka. Sus, kapilan naman tao niya eh. Ang, di man kinagdugay. Tungod na iyang work ethics. Magkabuwag-buwag na sa tagtrabaho, ani. Bala magbuwag tagtrabaho. Basta di lang ko ni mo buwagan, Stacy. Aw, adto kinapadong. Kung hindi ka mag-usab ka. Kung di ka mo biyaan na imong bisyo sa inom. Kay maog yun ay makapay-responsable ni mo. Magtuman ka mong imong gusto, good. So pakiro kay ka. Dili mo tuman og tambag. Ayay ka. Patay kayo ni bay. Ha? Mabuwag lang yung ganiti oras. Ayun yung sad, Stacy. Paitasad di mo, Maugtangan na gani kong trabaho. Maugtangan pag yung kong girlfriend. Aw, posible yun lagi na. Bahala ka. Abi ninyo, ako maning kinam ko. Gidam ko? Angon sa? Nga maugtangan kong trabaho. Mau pa? Batiyan mo. Lagi, gabi sultihan mo. Batiyan mo. Pag uli na ko dito ba? Pag uli na ko gabi Mga, kung ano man to. Pag uli na ko basta kay, lawam ng gabi nagdam ko kung wala ko yung trabaho. Gitakta ko. Nya mo to. Kalit kong nagkamata ganina. Wala ganit ko makaligo. Kay late na ko. Mao na diha. Ay. Haggard ka kayong tan-aon. Hay. Magagubag gina nimong imong bisyo. Kana imong bisyo sa inom, Gabriel. Huwag tangon anang imong ka-smart. Ingon man ang imong kagwapo. Oo. Kay nay ay, tan-awa na gud ka o, lagko kay kang tan-aon. Reflect mo gud sa imong kaugalingon, good. Bitaw bay. Amin na ha? Kita no? Barkada mo kita no? Kita mo ba na maglaglaag, mag-inom, pero kontrol ko sa tagay bay. Kontrol? Huwag yun na siyang bukabularyo. Pero bay, balik to itong gingon mo nga, gidamgonin mo ba nga, maugtang nga kang trabaho. Natinuod no? Pero may mana siyang ingon, ana. Kanto dahil niingon siya sa una nga nagbinuang kuno ang imong uyab. Di ba? Natinuoy? Hala! Bitaw! Kuyawan ni mo ba yun? Pida ng klaki ha. Madlog sa limo. Magdamgo ka ba yun? Madlog ta. Ay. Naunsam ka, Di na tinuod, Natimingan na good. Onya, unsa may sunod nimong plano, Kap? Mga plano sa kaglaing trabaho. Oh, siyempre. Maon na lagi na akong kiingon. Tanawa. Hindi wagin ko masayop. Yan saon naman lang nato iniron ha. Sus kung buhi palang untang imong amahan. Digit ko maguol kung mawagtangan kag trabaho. Kay nahibaw ko nga dili ta adto pasagdan. Saludo ko sa kagugihan ni atong imong amahan. Yan bang wa mangitaon ka maliwat? Uy. Mabursad, Igidahin kong ikumpara ni Papa. Ang masad og asa ta ka ikumpara. Dako kay mong kalainan sa imong amahan, Gabriel. Kato,
Magdugay gyud tos kompanya nga iyang gitrabahoan kay maminaw mas iyang dako. Mutuman og unsa instruction. Mutuman og balaod. Labaw sa tanan, sincero sa trabaho. Sus, mama, uy. Sos karon. Di ka pasulti, uy. Gusto ni mo no, ikaw ra gyud sakto. So pakiro kag yuda. Ay. Malakaw sa kuma. O asa naman sad ka? Gabiin naman kaayo, ha? Mau pagkani pagpauli nimo, mulakaw ka na sab. Laro ko yan doon ka diyot. Balik ako dayon. Mahumandong si Bala, ha? Usa na lang kasimana nga akong paabuton sa kumpanya nga akong gialagaran. O bubiya na ko dito. Subo nga pala doon. Pero, tungod naman sab na ako. Bahala sila. Ako, ngita kong laing trabaho. Anong guday? Makakita lagi kong trabaho. Gabriel, makakita ka laing trabaho. Basta gwapo, dali na. Gusto ka trabaho? Kuyawan ako ni Matayo eh. Anong kuyawan pa ka? Ngawa man di ka pa kuyawi. Kisa pa di makuyawan nga. Kalita magagtunga diha. Mingaw, biya kayo din eh. Kuyawan. Kalain suwang siro. Kanindot sa uwang sa iro. Unsa? Ginindutan ka sa uwang sa iro. Pag-sure di tayo eh. It's like a music to my ear. Ha? Sabak di tayo eh. Music ka dyan. Doon ako'y i-offer nga trabaho nimo. Trabaho? Trabaho. Nindot nga trabaho. Ikaw, nga tiguang ni kayo, tagaan kong trabaho ni mo. Anay, gaango-ango na tingali ka tayo eh. O basin, o gusto lang ka mo inom. Ako saman, palitan ti ka. O sa may gusto ni mong imnon. Dili ko mainom sa sama ni anang imong giinom. Not my type. Giga, may not may type pa ka ha? Taasog standard ha? Tigaw na katay, ayaw pag inarte. 500,000 pesos. Sud sa usa ka semana ang sweldo. 500,000? Usa ka simana lang.